I-order man ni Axel gun ma'am nga cellphone, naka-care of diri ka Alma. Una diri iPhone 7 mo gi-order ni ma'am, kantidad og 15,000. Sure lang mo ma'am magtarong unsaon na to ni. Dapat ka maguna-una. Paabot ka ba? Amigos Flower Shop, delivering happiness. Ayo may buntag. Alma Salvania ma'am. Anak naman ni si Axel? Asa siya karon? Actually, order man ni Axel gun ma'am nga cellphone, ka-care of diri ka Alma. Una diri iPhone 7 mo gi-order ni ma'am, kantidad og 15,000. May bayad. Pagbulat. O unsaon ni ma'am, dili ba pwede ma-cancel ma'am? Mao ni kuan dito sa company? Bawal gini siya ma-cancel. Pangandoy na niya. Nagkandoy sa bayad na. Na. Yan saan na to ni ma'am? One eternity later. So man ni si Axel ma'am? Napisplit, manggod na po ito. Sure lang mo ma'am magtarong saan na to ni. Pwede naman sabutan po. Pwede na siya makancel yan. Pwede po manawag lang po mi dito sa office ni ma'am kung pwede ba i-cancel. Ikaw ba? Dapat ka maguna-una. Paabot ka ba? So ani na lang ma'am, naman si Axel ma'am, pwede tanaw sa nato ma'am. Mga ilamig picture sa inyo ha. Kinan. Ayun pa. Ay sarap mabuhay sa mundong ito, lalo na sa sandaling kayo ay narito. Kayo na mahal sa buhay, kayong pamilya ko. Di ako nag-iisa, kayo'y kasama ko. Picture mong duha, mga itag picture sa inyong duha. Ah? Ay, ko siya. So, dirita ma'am, dirita ma'am. Dirita, tanaw na to kay... Tarong mo na to, tanaw ko ang cellphone para mag-i-order niya. So, check na to ma'am. Tanaw lang kay mau gi-order ni sa mong anak. Kahit may pagsubok pa at minsan may bagyo, laging pasasalamat ko sa Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Ali ma'am. Gikas. Nagkasinabot mo mga anak ma'am. Nakusiyan ka? Mama yung buntag o happy 52nd birthday. Magpaila-ila dahil ni ako dahil si MM and kani si Abby. We are from AM Amigos Flower Shop. So nami diri karon para maki-celebrate sa imong birthday. Pinaagi ani surprise. So kabalo naman siguro kag kinsay kahatag ani no. Kisa man paminaw nimo gahatag nimo ani. Di pa sa kanila? Warangan nila. Dahil siguro. So kay birthday man nimo karon ma'am. Kantahan ka na mo happy birthday. Sabi ka. So mga tata. Happy birthday to you. Try to go. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ay mensahe ang kapaprank nimo. Kuya, bansuran yun, ma'am. Kung anak ka, ma'am. Hi, ma.
happy birthday. Ug sorry kung naprank ka. Wish na ko sa imuha na unta tagaan kag maayong paglawas sa Ginoo. Ug daghan pang birthday ang moabot sa imuha. Unta dili nakapalabi og ka-stress anang imuhang baligya. Pag-amping permima, I love you from Almasya Salvania and Jaya Tyson. Asa man na sila? Napa dire? Nadri, ma'am? Sige, ikaw, ma'am. Birthday, ma. Love you. Kadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Kana magaw pang kusog, more blessing pa sa imuha, sa pang pamilya. Hinaut ang imong pangandoy, matuman na, no? Mauban sa grasya, tabang sa tubig na Diyos. Kana lang siguro, happy birthday, we love you. So, God bless you always. Okay. Buwan, kanang pagkabuutan na inahan, niya, wala ko happy birthday. Eh? O, ikaw? Ay, So, ikaw ma'am, sa may mensahe nimo sa imuhang mga anak, sa imong pamilya ma'am nga nagpa-surprise ano. Salamat ko sa ilang surprise no kasi na-prank ko nga. Ano nila nga. Ano daw? Cellphone. Sa to. Wala akong utang ko sa eskwelahan. Kaya, salamat ko sa mga anak na ilang kong giwanan ganyan kablaw na pagkiranahan. Karoon ba sa birthday kong anim nga. May surprise. Salamat po sa mga anak. Day-day, si Ada. Anak lang. Mag-apanaw ang kuan. sige. Happy birthday! Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doon. Ang Bigos Flower Shop lang doon.